Now, kini igsuon nga pangutana na intriga ko kay ano, where no pastor in our denomination was able to give him answer. Okay, new moon as the basis for Sabbath keeping and not seventh-day Sabbath. I wish to explain it to my cousin, but feeling no light on my part. I know this is my best resort. Thank you and more power. Okay. I only have Genesis 2:2-3 as defense pastor. Ngayon, yan. Namit na ko ning question about sa new moon. Estudyante pa ko sa gitawag og engineering sa dinhi sa COC. Unya na may debate permi diha sa Divisoria. Na-engage na ko ni siya nga mga question. Unya wa ko nag-expectar igsuon nga bag-o lang ning boom ni siya nga isyu nga dugay naman kay ni siya nga isyu nga wala nagkamang ba manggani ni siya sa pagkasikat silbi ana. So, imo nakita tingalam lang kung ni buto. Ang kasagan ang nagdala mo gud ani igsoon nganong na intriga, daghan 70 Adventist na intriga nini. Kay naay usa ka Adventist nga naghawa, nag-offshoot, unya nagclaim nga nasa ilang kamatuoran kanang nasa website igsoon nga gitawag natog World Last Chance. Nya daghan nga ilad ang World Last Chance igsoon. Ngano kung kay kabantay mo nga mato pa niya katapusan na kuno nga Pope ang kana si Saint Benedict, okay? Ratzinger, katapusan na kuno nga Pope, inighuman niya na mabanhaw kuno tong Pope John Paul II o mauna na ang last days nga mubalik na si Jesus Christ kay mabanhaw ang Pope John Paul II. Hinumdumi igsoon, unsa na ta karon? Wala na si Ratzinger. Nipuli na karon ang Pope nga diin wala man gikan sa Europe. Asa naman ang ilang tagna nga Pope John Paul II? Unya, may kredibilidad paghihapon ng World Last Chance nga angay natutuan nga ang website na gani wala na. Ang ilang gisulti kani adto igsuon nga mahitungod sa mabanhaw ang Pope John Paul II after kang Ratzinger wala na. Asa naman aron bi? Unya ato pang tuhuan ikaduha nga punto. Kanang World Last Chance unsa ilang issue igsuon? Nga diyan ang kalibutan flat. Imagine ni Wigson na ay 10,000 kapin ka mga satellite na ako'y nabasa nga magazine igsoon nga adunay 10,000 kapin ka satellite diha karon sa taas. Okay? Mga 3,000 to 4,000 na iya sa United States of America. Na iya sa Russia, na iya sa China, na iya sa mga lain-lain nasod diha sa Europe. Unya nag-ambisyon pa manggani kita na ato satellite dito gamay lang for communication. Nga napalupad gikan sa Pag-asa for gitawag na to weather station nga mga pamaagi. Now, kanang mga satellites igsoon, 22,000 miles gikan sa Earth igsoon, galantaw na sa Earth. Nga mismo gamay nga bula sa pingpong, makit-an ka na nga nag-untol dinhi sa Earth kung gamiton ang satellite nga gitawag na tog space satellite sa US. Now, kaning 10,000 kapin ka satellites igsoon, nagtug-an nga ang kalibutan dili flat. Magbitaw kung asa man na gikuha. Babalik na lugar tas karaan na ni igsoon. Sa panahon nilang Magellan nga dili kay sila mo expedite nga layo kay nga naman basig mahulog kay ang kalibutan flat lagi basig mahulog. Kung naunsa naman tao ni nga tudlo unya na din sila tudlo about sa new moon. Angay pa ba nato natuan? Basic information lang daan igsoon. Ang kalibutan dili flat, di pa gid nila kakaibawan. Unya kagakto na siya nga pagtulunan. Igsoon, tama na. Dili na ta magpalinglaan ng World Last Chance igsoon. Tagna nila after kang Ratzinger mabanaw si John Paul II, angay pa nato natuhuan nga website. Gasunod ko ana nga website, gabasa ko ana nga website igsoon. Now, gamay nga part aning mahitungod nga new moon igsoon. Actually, gamay ra atong hatag nga punto kay daghang pabiya pangutana dire. Pero ato lang i-installment igsoon. Ang ako matang gusto ani igsoon nga naagyo kay text nga imong ipasulbad sa kuha, ipas-discuss sa kuha. Pero kay sense nga wala kay text, misgot lang ko igsoon nga ang basihanan ni igsoon nga gisgutan mukutlo siya Ezekiel chapter 46, mukutlo siya Isaiah chapter 66, mukutlo sad sila og gitawag nato kay ilang pagtulunan na igsoon is sunrise to sunrise, no? Now, ingani tama ka nga gigamit nimong Genesis chapter 2 verse 2 to 3. Nganan, ang ilang basihanan na igsoon mo ni. Ang ilang sabat inigabot sa new moon, okay? Ang pagkaungmaan ng new moon mo na first day nila. Following day, second day, hantod sa seventh day.
Kung pananglitan new moon karon, unya ugma ang first day Wednesday, kanang bulan na puro Wednesday ang Sabbath. Okay? So therefore ang ilang Sabbath ika-8 day kay new moon man, pag ika-8 day gitawag na tog Sabbath. Okay? Unya sunod dayon ang plus 7, 16, 15, plus 7, 22, plus 7, 29. So therefore, ang ilang Sabbath is 8, 15, 22, 29. Kung kana natungo ang new moon natunong og Martes pagkaugma na unang adlaw, ihap ka kanang ikapito diha gitawag na tog Miyerkules, tanan manang bulan na Sabat, Miyerkules. So sa ato pa walay klaro. Nya ang number 1 nga ebidensya igsoon nga dili ta angay mo tuo niya na bag-o lang na siya ni gawas. Number 2, adto dito sa Jerusalem o sa Israel kung ang ilang counting igsoon nagdepende ba niya nang new moon nga pag-abot sa new moon pag-ugma first day unya ikapito niya na mo na yung Sabat nila. Adto dito. Mismo i-research nimo igsoon. Kung makakaplag sila usa ka ebidensya, naa ka ebidensya nga napulo. Kada usa ka ebidensya, imo na siyang taparan og tag napulo ka ebidensya, alkansin na sila daan dihana. Okay? Ikaduha pa, tama imong gingon ni Henesis 2. Ang adlang ang bulan sumala dinhi sa Henesis kapitulo 1, okay? Henesis kapitulo 1 bersikulo 14. Og miingon ang Dios, mahimo ang kahayag sa hawan sa langit aron pagbulag sa adlaw gikan sa gabii og himua sila nga alang sa mga ilhanan, alang sa panahon, alang sa adlaw og alang sa katuigan. Okay? Nya pagahuman ni Inigson, nagingon na siya nga adunay kabuntagon, adunay kahaponon ug adunay kabuntagon ikaupat nga adlaw. Okay. So na-introduce ang bulan ug adlaw sa ikaupat nga adlaw. So kung na-introduce ang bulan sa ikaupat nga adlaw mo na new moon. Okay. Ihapak ko no, pag-abot sa ikapito, kung Sabat ba. Imaginin mo, ikaupat nga adlaw, ayan na-introduce ang gitawag nato og bulan. Napay ikalima nga adlaw, ikaunong nga adlaw, pag ikapito Sabat man. So gikan sa ikaupat nga adlaw, adunay tulo ka adlaw Sabat. Now, kung sa ikaupat nga adlaw, mo pa'y pag-introduce sa bulan, so that is new moon, ihapon ni mo igsoon, musumbra siya sa Sabat. Dili siya muhaom sa Henesis Kapitulo 2, versikulo 2, ngadto sa tras. Ang ilamang yun sa ligan ana igsoon kanang word nga muad. Kanang word nga muad usa na kay Hebrew nga pinulungan meaning panahon. Ang ilang pagsabot sa panahon igsoon kana rang diha sa new moon. Wala sila nahibalo nga kanang word nga muad gigamit na sa panahon sa pag-ila sa ilahanan kanus ang langgam na mag-migrate, kanus magsugod ang ingana daghan siya ka gitawag na kadapatan. Mao man ganin yung kung mas mayon ta bersikulos Biblia ang imong ipadala aron tagaan natong solusyon. No, tanawa 5 minutos na lang na nabilin, no? Dali ra gyud kay ang atong panahon. Okay, dili ta magdugay diha igsoon.